So number two, humility. Mapaubsahan nun ba? Mapaubsahan nun. Ikaw nga leader, humble ka. According to this, Luke 14:11, for everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Huwag sa Proverbs 22:4, the reward for humility and fear of the Lord is riches and honor and life. But pasabot, kung humble ka, i-exalt ka, dili ka kaya, leader ko. Mga leader nga mga politiko kang nanagan sa kwan pagka presidente, ginatira nila ang current nga administration para sila musaka. Mali nang approach. Ang imong gamiton, you must be humble. Ano? Leader of the future are all about motivating their people to be innovative and create new ideas. Humble ka, magunahuna ka, minaw ka sila ha. Dili ka ako ang leader, ako ang amo. Kung leader ka, be humble, makiglingkod ka sa mga tao, unsay problema. Ana, pangutan-on mo, unsay ilang problema, unsay ilang panginahanglan. Muna ang insakto nga leader. Ilibil nimo ang imong kinabuhi sa mga tao sa ubos para matagamtaman o matilawan nimo og unsa ang mga problema sa ubos. Muna siya, be humble. Kung humble ka, i-exalt ka sa Dios. I-exalt ka sa Dios na karong mga panahon na bias lang siguro ko, pero wala ako na nakita sa ibang leader. Nakita na ako na kang President Rudy Duterte, kang Inday Sara, o Kabunggo, o kang BBM, Bungbong Marcos. Kanang mga tawhan na maski unsaon mo nagtira, wala na sila ibalos. Humble na sila. Wala din na sila magdemanda. Muna ang klase nga leader na kailangan, kung gusto ka nga ma-leader, mga mahimong leader sa usa ka organisasyon o usa ka gobyerno, kinahanglan nga humble ka.